Nia ang mga maabtik natong tigbalita, Jolie Ann Villanueva o Eli Tahanlangit Espina. May adlaw mga kaigsunan kung Sugbuanon. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo, Michael Lopez Ramos. O karon sa atong mga headlines. Mga proyekto ubos sa SP5 sa tuig 2010 pa, di patuman na. Pagbaha, padayong nabatyagan sa pagbalik na sa Ting-Uwan. Mga skywalk nga way pulos ipaguba ni Mayor Mike Rama. Mayor Mike nangunay sa Brigada Eskwela. Landfill sa Barangay Agsungot, dili na madayon. Mga taga Barrio Luz, padayong gipanalipdan. Mga kawaning nakaplagang tiggamitan og syabu, di na pabalikon. Mga kadalanan, papintalan na sa sitom og thermoplastic paint. Court of Appeals, mipalingon sa pagpanag-iya sa dakbayan sa SRP. Labilia, miauhag nga pahingpitan pa ang balaod sa Salin. A message of concern from Mayor Mike Rama, City Health Department, Task Force Cancer of Cebu City, and Public Information Office. O karon sa mga balita! Gipatuman ni Mayor Mike Rama ang mga proyektong nalatid pa ubos sa Supplemental Budget number 5 sa tuig 2010. Ani ang report. Buot sa mayor nga hingpit nang mapatuman ang mga programang nasukip sa SB5 sa dili pa matapos ning tuiga. Gimanduan niya ang administrador og tresurera sa dakbayan nga mohimo og tukmang mga lakang aron mapunduhan ang mukabat sa 80 milyones pesos nga mga proyekto. Subay niini, gipadayag ni City Treasurer Ofelia Oliva nga malagmit mangutang ang dakbayan alang niini. Apan gitataw ni Oliva nga sutaon pa nila kung aduna pa ba'y nahabilin sa koleksyon ni adtong 2010 aron gamay na lang ang gikinahanglang utangon sa dakbayan. Giangko ni Oliva nga nakadawat na siya og mga program of works and estimate og mga purchase request alang sa mga nakadaiyang mga proyektong pang-infrastruktura. Naglakip kini ning mosunod: seawall boundary sa Barangay Inayawan o Cogon Pardo nga nagkinahanglan og 29.9 milyones pesos. Elementary school buildings alang sa Barangay Pardo, Mambaling o Guadalupe nga gigahinan og 35.9 milyones pesos. Konkretong mga hagdanan alang sa Gothong National High School, drainage system sa San Nicolas Elementary School o pagpaayo sa Pulang Bato Elementary School nga nagkinahanglan og 5.6 milyones pesos og ang mga entrance arc alang sa 80 ka mga barangay nga gastuhan og 4.8 milyones pesos. Laing nagkadaiyang mga pondo sa pagpamalit og dugang mga basurahan alang sa Department of Public Services kon DPS alang sa gubat sa basura. Giauhag ni Oliva si Mayor Rama nga mohimog formal nga kamanduan nga magtugot kaniya pagpangita og kautangan aron mapunduhan ug mapatuman na ang maong mga proyekto. Dugang sa tresurera nga giuyuna na sa konseho sa dakbayan ang maong lakang pinaagi sa resolusyon og ordinansa nga nagtugot kang Mayor Rama nga mangutang og 382 milyones pesos nga pundo alang niini. Gikan dinhi sa City Treasurer's Office sa dakbayan sa Sugbo, anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Padayon gihapong nabatsagan ang mga pagbaha sa Dakbayan sa Sugbo, ilabi na sa pagbalik na sa panahon sa Ting-Uwan. May mga solusyon untang giduso si Mayor Mike Rama apan mas daghan ang mga nagbabag niini. Kini ang report. Dugay nang gitinguha ni Mayor Mike Rama nga hingpit nang masulbad ang suliran sa pagbaha, hinungdan nga gusto niyang mugahin og tunga sa bilyon ka pesos sa 2012 budget alang sa usa ka comprehensive flood control project.
Apan gilaslasan sa konseho ang gipangayo sa mayor. Gani, giuyunan lang sa konseho ang usa ka gatos ka milyones ka pesos nga kuha ang rakaayo. Napakang usab ang tinguha ni Mayor Rama nga mahibalik ang 3-meter easement sa mga sapa ug ubang agianan sa tubig tungod sa kaso nga gisangat sa iyang mga kaatbang ngadto sa Visayas Ombudsman human gihawanan sa syudad ang Mahiga Creek gikan sa mga namuyo niini. Hinuon, gimanduan ni Rama ang mga opisyal sa kabarangayan nga moabag sa pagpanglimpyo sa kasapaan ug mga kanal, dungan sa hugot nga pagpatuman sa no segregation, no collection policy sa mga basura aron malikiyan ang mga pagbaha. Malaumon ang mayor nga mutamod ang mga Sugbuanon sa mao niyang kamanduan human sa pagkahugno sa retaining wall sa Casa del Rio subdivision sa Barangay Talamban nga nikalas og duha ka kinabuhi ug niangol sa laing 5. Nabatyagan na sab sa pipila pa lang ka mga adlaw ang mga pagbaha sa mga kadalanan o sa pipilang bahin sa mga barangay. Mao nga, gihingusgan sab karon sa mayor pinaagi sa Department of Engineering and Public Works ang paghabwa sa lapok ug mga basura gikan sa mga sapa. Gikinahanglan nga mapalawman pa kini og makasarang pagsaod sa bulog sa tubig gikan sa mga kabukiran nga nangaupaw na sab tungod sa mga pinasagdang mga quarry operations sa milabay nga administrasyon. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Bunhoran. Ipaguba ni Mayor Mike Rama ang mga skywalk nga walay pulos. Aniya kini report. Nabatyagan sa mayor nga wa mapusli ang pipila ka mga skywalk og nakabalda pa hinuon sa agianan daplin sa dalan. Nasuta usab pa niya nga adunay mga skywalk nga dili unta angay tukuron tungod kay hagipot kaayo ang daan sa manining na sa atong luyo. Nakasamok pa hinuon ang mga nabansagan nga mga white elephants tungod sa gihimo lang kining puy-anan sa mga libod suroy nga kabataan nga nakapabaho usab sa maong mga lugar. Subay niini, gitahasan ni Mayor Rama ang hepe sa SITOM nga si Atty. Rafi Yap nga mohimo og makuting pagtuon labot sa iyang katuyuan. Gusto niya nga unahon pagguba ang mga skywalk dapit sa CCMC o sa Barangay Dayas nga iyang nasigpatan nga walay kapuslanan. Giawhag ni Mayor Rama ang grupong Movement for Livable Cebu nga hugtanong misupak sa katukuran sa mga flyover sa amihanang distrito sa Dakbayan nga muabag ug mosuporta sa lakang batok sa mga skywalk. Sa susamang kalamuan, way pagsupak sa plano ni Mayor Mike Rama, si kanhi kongresista sa Bagatang Distrito nga si Tony Cuenco, kinsa nakapatukod na og upat ka mga skywalk subay sa hangyo kaniya sa mga opisyal sa mga barangay diin kini nahimutang. Apan gisugyot ni Cuenco nga higusgan una ang pagbansay-bansay sa mga barangay tanod sa pagpatuman sa mga balaod ug ordinansa sa Dakbayan sa pagpahimos niining maong mga skywalk. Kini aron magiyahan ang katawhan sa paggamit gayud sa skywalk, ilabi na sa mga ginikanan aron mosunod kanila ang ilang mga anak. Kay kini man ang katuyuan sa proyektong ipunduhan sa Priority Development Assistance Fund kon PDAP sa mga kongresista. Gidugang sa kanhi kongresista nga gigastuhan sa gobyerno og dulan sa 4 milyones pesos ang matag skywalk hinungdan nga angay kining pahimuslan sa katawhan. Giangkon hinuon ni Cuenco nga adunay mga skywalk nga nakita niyang wala gayoy pulos sama sa namatikdan usab ni Mayor Michael Rama. Kining skywalk na himutang sa akong luyo dinhi sa CCMC, Barangay Pahina Sentral, usa sa mga gipasabot sa mayor nga wa intawon mapusli nga skywalk sa atong mga kaigsuonan. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Dili na madayon ang giplanong landfill sa Barangay Agsungot. Paminahon ta kining detalye. Hingpit ng napaong ang paglaom nga mahinayon ang katukuran sa usa ka pribadong labayanan ug basura diha sa Barangay Agsungot. Kini human miatras ang mupundo unta sa maong proyekto nga gidumala sa Cebu Eco Ventures. Nagdumili hinuon ang kapitan sa Barangay Agsungot nga si Pastor Alcover II sa pagbutyag sa hinungdan sa pagtalikod sa Cebu Eco Ventures sa maong proyekto. May mga misupak sa maong proyekto tungod sa ilang kahadlok sa dautan nga epekto niini ngadto kanila, ilabi na ang kabaho sa mga basura. Nabala kasab ang mga taga-Agsungot nga masagulan og makahilo nga duga ang ilang tinubdan sa tubig nga musangpot unya hinuon sa mga pagkasakit. Matod ni Alcover, wa nila hatagi og barangay clearance ang Cebu Eco Ventures human sila mapakyas sa pagpakita og klarong plano og pagtuon isip pagmatuod nga luwas ra ang proyekto alang silang katagi barangay og sa kalikupan.
Tukuron unta sa Cebu Eco Ventures ang 3 ka hektaryang pribadong labayanan og basura ug 3 ka dagkong punduhanan sa basura gamit ang teknolohiya nga sama sa labayanan og basura sa Subic. Kabahin sab sa maong proyekto ang full garbage contamination system, runoff control facilities ug environmental monitoring sa tinubdan sa tubig gigun man sa landfill gas. Tungod nining kalambuan, mangita ang kagamhanan og laing paagi nga mahipos og tarong ang mga basura sa dakbayan sa Subo. Andam mo baruguban kaninyo, Fermin Gomez. Nangunay mismo si Mayor Mike Rama sa iyang gipasigdahan nga Brigada Eskwela 2012. Di niyang gisubay o gisuhid ang kinatibuk-ang pampublikong tulungaan dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Aniya ang detalye. Gipangunayan sa mayor pagsusi sa tanang mga tunghaan sa syudad sa Sugbo atol sa gipahagayong Mayor's Brigada Eskwela Caravan bago pa lang. Kauban niya ang iyang Chief of Staff nga si Philip Zafra, ang Education Consultant nga si Esther Cubero ug pipila ka mga kawani sa City Hall. Personal nga nakita ni Mayor Rama ang mga soliran sama sa gubaon o walay koral, pansayan ug mga lawak sa ringan nga mga tunghaan sa syudad nga gipasalig niyang sulbaron sa labing daling panahon. Ang order sa atong mayor nga ipatanaw sa atong engineering staff sa Med sa SPF madapa pag-repair ng mga sa buildings pa-repair na dili na managit kayo, unsafe na kayo demolish. Then ipa-actiman ang mga CRs kinahanglan functional yun siya, say functional dili bako, anay tubig kaning humot, limpyo mo gina siya. Subay niini, gimanduan gilayon ni Rama ang pagpaayo sa mga kisame, pultahan ug mga bintana sa 76 ka mga tunghaan sa dakbayan. Nakigalayon na sab siya sa mga kontraktor sa dakbayan nga mosagop og mga tunghaan pinaagi sa public-private partnership kon PPP. Anyway, di man na priority dito pa. Pila na ka mayor nangagi, wala mo priority. Pila na ka singa na wala. Ubos sa maong panagtambayayong, moabaga ang mga kontraktor sa pag-ayo sa gubaon ng mga tunghaan ug mga lawak sa ringan, lakip na ang pagpintal niini. Gusto sab ni Mayor Rama nga pinaagi sa usa ka ordinansa, tun-an ug usbon ang school development plan, humanyam nakita ang bati nga pagkahanay sa mga gambalay, diin gagmay ug huot ang sulod nga bahin sa mga lawak sa ringan. But actually, there should have been a school development plan. Naanak ko yung ginasana, pumunta na si propose, si PAC. Anything being introduced will have a ato madayon, dapat sa school board, ato rin patanaw ko urban planner. Patanaw din nato sa tuang planner, architect, etc. etc. Naaba na within the eco-friendly environment. Plano sab sa mayor nga kanunayon ang pagsuroy sa mga tunghaan sulod ning tuiga aron masiguro nga nindot, maayo ug haruhay ang pagkabutang sa mga tinun-ang Sugboanon. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhoran. Gihangyo sa kagamhanan ang korte nga dili lang una papahawaon ang pipila ka mga taga Barrio Luz kansang mga kabalayan ipaguba na sa mando sa korte. Aniya ang detalye. Giauhag sa dakbayan ang korte nga lugwayan pa ang pagpatuman sa mando niini pagpaguba sa pipila ka mga panimalay dinhi sa Barrio Luz. Kini human nasuta nga dili na magamit ang luna nga belhinanan unta sa apektadong mga lumulupyo. Una ang giplanuhan sa Department for the Welfare of the Urban Poor, kundiwo nga adto sila papuyon sa luna nga gipalagiya sa dakbayan didto sa Barangay Budlaan. Apan, dili na kini mapuy-an kay apektado kini sa radiation ug electromagnetic waves nga gikan sa transmission lines sa National Grid Corporation kon NGC. Nasayran nga magbutang ang NGC og usa ka 138 kilovolts transmission line project sa lugar nga peligro ngadto sa panglawas sa mga nanimuyo duol niini. Gibutyag sa pangulo sa DIWOP nga si Attorney Colin Rosell nga mangita pa sila og laing kabalhinan sa mga apektado sa demolisyon unya sa Barrio Luz. Gipasabot ni Rosell nga gilatad sa Republic Act 7279 kun ang Urban Development and Housing Act o UDHA nga walay himuon nga demolisyon kung dili pa makahatag og kabalhinan sa mga apektado ang lokal nga kagamhanan. Sa pikas bahin, giauhag na sa Local Housing Board ang konseho sa Lakbayan nga tugutan si Mayor Michael Rama sa pakigsabot-sabot sa Homeowners Association sa Barangay Luz.
Kini aron palito na lang sa syudad ang mga luna sa kahugpungan nga gipuy-an sa apektadong mga pamilya. Gikan dinhi sa Barrio Luz, anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran. Nakaplagan nga tulo ka mga sakop sa sitom ug laing tulo usab ka mga kawani sa diwop ang tigamitan sa ginadiling drogas. Aniya ang detalye. Hugot na ang baruganan ni Mayor Mike Rama nga taktakon isip mga kawani sa City Hall ang mga mapamatud-an nga tigamitan og illegal nga drugas. Gipadayag kini sa mayor human pipila ka mga sakop sa sitom nasuta nga positibo nga nagamitan og illegal nga drugas human sa usa ka kinalit nga drug test nga gihimo sa City Office for Substance Abuse Prevention kun KUSAP. Laing mga kawani sa Division for the Welfare of the Urban Poor nakaplagan sab nga positibo sa laing kinalit sab nga drug test nga gipahigayon sa KUSAP. Gimanduan ni Rama ang City Legal Office sa paghimo og rekomendasyon alang sa pagtangtang sa maong mga kawani. Nasayran nga tulo sa 31 ka mga traffic enforcers nga gipaubos sa drug test ang nasuta nga positibo sa shabu, samtang usa kanila ang miangkon nga siya tiggamitan og drugas. Nasakpan sad nga positibo sa shabu ang laing tulo sa 75 ka mga taga Diwop ug miangkon usab ang usa kanila nga tiggamitan sa ginadiling drugas. Giklaro ni Sitom Chairman Silvan Hacoselem ug KUSAP Executive Director Joy Herrera nga ang resulta sa maong drug test gikinahanglan pang ipaubos sa confirmatory test. Hingpit ng taktako ng maong mga tigpatuman sa balaod sa trapiko kung positibo gyapon ang resulta sa confirmatory test. Samtang isugyot ni Hacoselem, dili na bag-uhan og kontrata ang usa ka casual nga kawani nga nagdumili pagpaubos sa kinalit nga drug testing alang sa mga kawani sa City Hall. Nasayran nga gipatawag sa sitom ang 50 ka mga tigpatuman sa balaod sa trapiko alang sa usa ka tigom. Apan 27 ra ang mitambong ug mihatag og sample sa ilang mga ihi alang sa laboratory analysis. Una nang namalit ang kagamahanan sa Dakbayan og 1,500 ka mga drug testing kits alang sa kampanya ni paglimpyo sa City Hall gikan sa mga tiggamitan og illegal nga mga drogas. Anda mo barugoban kaninyo, Fermin Gomez. Papintala na sa buhatan sa sitom ang mga kadalanan nga mogiya sa mga motorista ginamit ang thermoplastic paint nga musiga sa gabii kung mahayagan sa mga headlights sa mga sakyanan. Kini ang report. Ligahin ang sitom og kapin 50 milyones pesos aron ipalit og thermoplastic road marking paint nga gamiton alang sa pagbag-o sa pintal sa mga pavement sa kadalanan sa Dakbayan. Kini ang tubag sa sitom sa nadawat nilang mga reklamo gikan sa mga sumasakay, mga motorista og traffic enforcers labot sa hanap og napapas ng pavement markings nga nakadugang sa problema sa trapiko. Matod ni Attorney Rafael Yap, ang hepe sa sitom unang higayon nga mogamit ang Dakbayan og thermoplastic road marking paint nga mulungtad og taas nga panahon. Lahira kini sa karaang solvent base nga matang sa pintal. Bag-ong klase kini nga dunay sagol nga reflector nga dako og ikatabang ilabi na sa kangit-ngit sa kadalanan. Sa dili madugay, ipahigayon na ang bidding alang sa maong pintal human sa pondo alang niini sa napalabang na nga budget alang karong tuiga. Ipatuman sa sitom ang unang hugna sa pagbag-o sa mga pintal sa kadalanan ug mga pavement ini karong Agosto ning tuiga. Unahon ang mga nasudnong dalan, mga junction boxes ug mga labnganan sa tao kon pedestrian lane. Maglakip unya ang ikaduhang hugna sa tanang kadalanan dinhi sa Dakbayan nga di pa maapil sa unang hugna. Gihangop sa mga taga-Dakbayan ang inisyatiba sa administrasyon ni Mayor Mike Rama alang sa maanindot nga kadalanan alang sa tunhay nga pagmoderno sa syudad sa Sugbo nga usa-usab sa livable city. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Gidasunan o gipalig-unan pa sa Court of Appeals ang pagpanag-iya sa Dakbayan sa Sugbo sa mga luna upos diha sa maong proyekto sa SRP. Aniya ang detalye. Kini human misalindot ang Court of Appeals Associate Justice nga si Ramon Hernando sa motion for reconsideration nga gidiso ni Konsehal Joel Garganera sa Barangay Tinago.
Una nang gibasura sa korte ang pangamuyo ni Garganera nga nagkontra sa desisyon sa Regional Trial Court nga nipalig-on sa pagpanag-iya sa syudad sa Sugbo sa South Road Properties. Gipangayo unta sa barangay konsehal nga ibalitad sa Court of Appeals nga nakaunang desisyon sa RTC nga nipabor sa kagamhanan sa dakbayan. Lakip sa gituki ni Garganera ang legalidad sa pagbaligya o pagpaabang sa dakbayan sa mga luna diha sa SRP nga wala moagi sa public bidding nga matud niya nakalapas sa Public Land Act ug sa Batakang Balaod. Apan, matud ni Justice Hernando, pulos mga isyong legal ang naglangkob sa mosyon ni Garganera labot sa pagpanag-iya sa dakbayan sa SRP nga Korte Suprema lang ang dunay gahom ug katungod sa paghukom. Gihangop ni Mayor Mike Rama ang kalambuan ilabi na sa plano niya nga mobaligya sa gitagi-tagi nga parsela sa luna diha sa SRP. Anda mo barug uban kaninyo, Lovey Villanueva. Human sa kontrobersiya sa impeachment ug pagkakumbikto sa kanhi Chief Justice Renato Corona, giauhag ni Konsehal Edgardo Labella ang Kongreso nga pahingpitan pa ang balaod sa SALN. Kini ang report. Gisugyot karon ni Konsehal Edgar Labella sa Kongreso nga paligunon pa ang Republic Act 6713 kun ang Code of Conduct and Ethical Standards alang sa mga public officials and employees. Buot niyang masukip sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung salin sa mga opisyal o kawani sa gobyerno ang ilang mga deposito sa bangko, mapeso man o langyaw nga currency. Gipadayag ni Konsehal Labella nga kinahanglang ibutya gayud sa mga nangalagad sa gobyerno ang ilang tinud-anay nga bahandi hilabi na sa mga depositong dolyares aron malikayan ang mga katahap sa korupsyon. Gani buot sa konsehal nga ilakip na sa RA 6713 ang porma sa waiver alang sa foreign currency deposit susama sa gipirmahan sa kanhi Chief Justice nga si Renato Corona atol sa pagtistigo niini sa iyang impeachment case diin siya na konbikto. Gipasabot ni Labella nga kung mahiusa na ang RA 6713 ug ang RA 6426 kung Foreign Currency Deposit Act kung FCDA, dili na makasumpaki ang duha ka balaod sumala sa pagtan-aw sa maong magbabalaod. Kahinumduman nga napalabang ang RA 6713 ni atong 1989 samtang ang FCDA gipasar dihang nakasugat ang Pilipinas og pagnihit sa foreign currency og investments. Nagunang tumong sa maong balaod nga magpabilin og mapanalipdan ang mga gidepositong dolyari sa nasod og makaagni pa og dugang langyaw nga mamuhunan dinhi sa atong nasod. Gihagit usab ni Labella ang iya mga kaubang opisyal sa gobyerno nga mopirma og waiver aron pagbutyag sa ila mga deposito sa bangko isip pagmatuod nga wala sila'y gitago sa ilang gialagaran nga katawhan. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Ang kagawasan kapanalipdan pinaagi sa kamatuoran kun sa bakak giluiban, sa panaghiusa, kun sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban, kun sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kung subuanon maayong adlaw, duulan sa usa ka bilyon ang kantidad sa 7 ka mga flyover projects nga ibutang sa mga nagkadaiyang mga junctions diha sa North District. Ang nagpasiugda sa maong proyekto gisuportaan sa kaatbang ni Mayor Michael Rama. Ang maong mga proyekto na punduhan na bisan kung kini walay konsultasyon gikan sa mga katawhan, ilabi na sa mga apektadong stakeholders. Ang maong mga proyekto gihimuan na og plano bisan og walay komprehensibong master plan. Ang maong mga proyekto gisupak sa mga nagkadaiyang sektor. Naorganisa ang civil society nga gitawag og No to Flyover movement ug ang ilang kusganong pagsupak ning abot sa hukmanan diin ilang gipangayo ang temporary restraining order diin giuyunan usab kini sa korte. Hinungdan nga ang DPWH wala pa makasugod sa maong mga proyekto. Dili isupak si Mayor Michael Rama sa flyover. Apan unahon-una ang paghimo og master plan kay mas labawng gikinahanglan kung mas priority sa mayor ang road widening kung pagpalapad sa kalsada kaysa flyover. Ikaduha, ang dulan sa 1 ka bilyon nga budget alang sa flyover.
makahimo na kini og 50 ka mga school buildings nga dunay 20 ka mga lawak sa ringan matag building. 124 kilometros nga simentadong dalan alang sa bukirang barangay. Pila ka mga scholars ang makahuman og eskwela. Pila man ka mga eskwelahan ang makumplituhan og mga armchairs. Pila man ka mga eskwelahan ang mabutangan og konkretong mga koral. Katunga sa budget alang sa drainage master plan ang matrabaho aron nga dili na kita mabahaan. Pila man ka mga temporary dwellers ang atong marilocate ilabi na kadtong nagpuyo daplin sa kasapaan. Pila man ka mga hospital beds ang atong ikadugang sa CCMC. Pila man ka mga hospital equipments ang mapalit aron nga makumpleto ang mga laboratory services sa CCMC. Pila man ka mga tambal ang mapalit aron ikadapat sa mga masakiton, ilabi na sa mga kabus nga pasyente. Pila ka mga traktura ang mapalit alang sa mga mag-uuma aron nga moabante ang ilang panginabuhian. Ug naa man gani ingon ni ana kadako nga budget alang sa flyover. Nganong dili naman lang unahon ang pagtubag sa mga batakang problema nga maoy mas labing gikinahanglan labaw pa kaysa pagpatukod og flyover. Diin pipila lamang ang makapahimulos. Kadto lamang mga bahandianon ug ang adunay mga sakyanan mao ang makagamit. Kanusa man kita makaamgo sa usa ka buhi nga kamatuoran nga diha sa pagpangalagad kinahanglan nga unahon ang kaayuhan alang sa tanan kaysa pagpalabi sa pipila gamit ang pagpamintaha aron nga moabante ang personal nga tinguha. A message of concern from Mayor Mike Rama, City Health Department, Task Force Cancer of Cebu City, and Public Information Office. Partner, mga kaigsuunan, hingpit na tugyan ni Mayor Mike Rama ang mga simentadong daan di as kabukiran. Di naglangkob kini sa unang batch katong 75 milyones pesos unya bag-o lang gidoso turnover sab ni Mayor Mike ang 45.7 million pesos nga mga road concreting sa 12 ka mga barangay dito sa kabukiran. Simentado ni siya nga daan unya napaginisay drainage system. Kay mo na siya partner no mga dugang mga proyekto sa atong amahan sa dakbayan sa Subo nga si Mayor Mike Rama. Unya importante kini mga proyekto ha partner kay labi na karon ning sud na sa dang panahon sa ting-uwan so maayo gyud nga ato nang gisiminto ang atong mga kadalanan ingon man ang atong drainage system. Bulahan kay nga itong mga mag-uuma diha kay adun na sa hapsay ug smooth na ang ilang pagbiyahe ngadto sa carbon area gikan magdala sa ilang mga lagutmon ug mga utanon. Unyang speaking og padayon nga modernization ni Mayor Mike Rama, ang City Hall at your doorstep. Nagpadayon kini gani bag-o lang dito ta sa barangay Talamban. Ato sang paabuton ang bag-o na sad na nagyapon tay City Hall at your doorstep dinha sa barangay Guadalupe. Dako ni sa nga barangay mo ni kinadak-an nga barangay partner unya gilauman sab nga mga libuan gyapon nga mga kaigsuonan nato ang mga pahimos ni ini diha sa barangay Guadalupe. O gikan dinhi sa balay lungsod sa Dakbayan sa Subo, kini si Eli Espina. Ug ako sab si Julianne Villanueva. Sa kanunay uban mi ninyo sa Barug. Kaming mga Subuano, mga lumulupyong dakbayanon, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming kugihan, panginabuhi among giatiman, kay kini ang dalan sa kalampusan.
mga hagit pakigbatuhukan. Kaming mga mahigugmaong Subuanon, sa kaliwat mapasikarbuon, sa mga